Tah, hintag na. Lah, luyag porma ba tayo? JR! G! Nga, good, buhi pa ka. Barel! Barel! Uli na to eh! Wala na uli, wala na uli do! Yo, what's up? May muntag mga ga. Another day, another life, another blessing na sir, no? So karon kay birthday sa kong mama, ha? Hey! Happy birthday! Pilo na kita. Karon kay birthday sa kong mama pero sama naman, nailakaw. Lakaw sa kong mama? Ha? Ito na ko? Masa ka manghingilin mo gano'n? Ayaw sir pa kumyo. Sir, ayaw nang ginasala sa mama. Mura na nag-birthday nga, hasil haja po no? Ba't ayaw pintos? Kainit. Halika na kayo may gabi, ma. Uwan to? Ay, kayo minamalhin. Iwan eh. Uwan kayo, ay, magkadlaan. Huwag yung minamalhin, dito mo itong sa tingin po dyan, nagloko yung tulo dahil rito. Nagsiya lagi. Ano na mong uli, ano na sa dara eh. Ato eh. Gato na ka. Ta, sa'yo ang inabuhi oh. Hey guys. Bunal ka. Sekarang pada na lang sa pakomyo no nya. Baik lang gawon ta. Hey. Ingon sa mama may kuno ni kay way kontra. So ano no? Sa tanan mga nag-birthday diha. I just wanna say happy birthday sa inyong tanan no. Nya. Nakat ko nga malipayan mo sa inyong birthday. Siguro nakabati na mo na ni o nakabasa na mo nga kan ang atong mama mo usa sa kan pinaka precious nga gift no nya kuan lang kung gusto isulti ninyo nga kung inyong mama butan sa inyo nya kamo anak dapat mo bawas sa ilang mga sakripisyo sa to labi na kung gipangga na nila pag-ayo nila tanggi amuma pag-ayo nga ako musulti nga dapat mo bawas sa sila so kung butan sila sa imo dapat magbinutan sa sila nya para nako naay sila yung mga kuan sabang naghanap po ako kuan eh boss buntag nga nasa mga mutang wala ma-experience o kuan sa ubang anak dapat ato nang kuan sa ilaha sabi sample like isuon nga buutan so, dapat ikaw magpapadlong ka para sulit mo pagkaanak sa imong mama. kung ang anak ay kuan kanang kuan kayo matinudanon kay ko magatik-atikon nga pag-anak para sulit mo kan. What I mean to say is kanang kan kung naay mga butang nga wala ma-experience yung mama hindi mo siyang ipakuan ipa-feel siya ba ipa-feel mo yung mama nga kuan gani love mo siya sabi sa kung sa bagi maura ko na so para ma-feel sa niya nga may nahigugman niya bisa badlungon ka bisa katik-katikong nga pag-anak pero dapat i-feel mo siya nga love mo siya para sa kuha bisa kung sa kabadlungon love ka na ako mama mabutang gibiyaan ako sa dito love ka na ako siya si mama siya kasi pero guwa gani klaro kung storya agad kita tayo lang sa pakomyo no. Dak puno nam mga bulak puno nimo nang lugsong to sa ubos ay nang lugsong sa ubos daray ato nang litagan sir maglanggam ba atong litagan maglanggam. Magdakop sa baboy mga ga Milo. Painit ba?
Sama kasal sir. Ngayon pag sa mama. Birthday ba niya ron? Ginawa mo? Oo. Ginagani ka sa assuming nga para ha. Lakaw pa sila si sir kay pas naglamas para sa ilahang kuan. Lechon. Maglechon sila gulo. So, are, tambay lang sa tadres yung payag ay. Oh, Maga, daray. Abot ng baboy. Ano to? Daray, gihumol. Nasluyo. Ang planggana ang green, mawala. Len. Karon kay mag-party sa mi sir. Tuwa sa tag-email. Oh. Nagpahumok ko may sa ulo. Ay, pinakanindot sir. Muna yung importante sir, kaon ni sir. Kaon siya kayabag. Buhok ko. Ngingigig buhok no. Murag wig. Kasi man. Oo. Murag wig. Minsan may magbuhok. Manag kaon. Another kaon na pod. Kabig. Gana kaon na sir. Dahil kayo dadal sir. May kwarta gud. Ha? May kwarta. May kwarta. Ang hit kaon. Sa pobre nit. Masa pobre. Asal-asal lang sa. Saldag ulo ani kaya mo rin ma-afford. Wayal di mapod ang lawas. Isda. Haling isda. Resipe ni Master Pacom so. Lamas. Ang lawas aning baboy sir, November 1 ha. Pero ba na? November 1 na kay kawan. Kalag-kalag. Kaya Oktubre po na post di ganahan nila. Lara ta dang karne. Yay. O sa mga kuan no. Kanang ganahan Bali customers. ganahan magpa-reserve og baboy yung aga. Dire, ilang farm ni Master. Kontak lang ninyo si Master kundi yang sawa si Yurikil. PM lang sa Facebook. Ganahan og karne karong maabot. Kalag-kalag. Kinilo or tubo. Kinilo tinibok, daog, matik. Sukaon mo sung kabusog na. Sapa, sapa. Ha? Ay usap-usap kay walang usapan kasi masakit yung bagang ko eh. Masapan ko lang. Lagi budbud na ang mga kuan ko. Salamat. Magic sarap. Mo na yung sikreto sa kuan. Sa pagpalami, magic sarap good. Oh, magic sarap baka naman sponsor. Dapat imong dukdukan sangkot yun. Sangkot gud. Di pwede nga sa tataran kay Tataran lang. mawa, matataran. Tataran lang para di kay lang eh. Ayog sa sangkot yun kay mawang lami basta di sa sangkot idok-dok. Simple ingredients ra kay. Carrots, patatas, silibil, sangke, Spring onion, red onion with carrots and sanki. pangda, nanay bayina. Dahil na kay mo na siya sekreto. Sige nga ni kusilyo nimo kasi Imong binait. binaid ka yung teste nga na mahay. 10% mo lang nagre sir. Mo ko digo. Ektektoyo kani mag-charge ko para Parang di luto. para ding luto. Maka-video ta balik. Muna ko ano sa pinakahasol nga part oh. Tahi na nimo. Kay Nagbuwang. labi idadara ng baboy. Oh, gamitan na ko ano? Power Lysin. Power Power tools. para may power. Ay lang na sa kuan kanang sastre. Hindi pwede. Dara mga ga. Humanag timpla, humanag tahi, humanag ligo gatas. Butangan din na rin. Para mapuwang kuan please. Ang makapuwa ng alpine man. Nakara pwede na ako mag-charger. Kay Dubo dai kasi may makapuwas sa dubo. samtang nagtuktoyo ko dire mag-charge ako. Nga dubo luspal ng dubo mo patis. Ibutan nimo siya. Paminaw DJ, paminaw. Paminaw, chip cook na. Paminaw sa recipe ha. Oh, manag-charge mga ga. Pana, puwa-puwa na. Mga earn. Mga earn sir. Luto na mga ga. Daha ginilagan natin DJ. Daha ginilagan ta kay magkakaon ta sigas. Sukuwag na mo. Sana magnaong. Opa oh. Chip ko ko. Sir. Feel na ko sir baka na akong sakit ba grabe na dyan sir. Basta mabusog ligaw kay dukaon kog mayo. Kung wala sign manambok eh. Labi na kanang busog kay ka wala may katog no. Hey. So karon na uli na ko mga gano. So ganiya sa pagtambay-tambay no, lang sir. Nakaroon na di kog bright idea no nga sa akong pagsugod sa akong vlog. Insulti ko nga dapat ipa-experience mo sa imong mama ang mga butang niya wala niya na experience. No? So karon
Una ko nga akong i-surprise akong mama kay feel na ko sa tanang birthday sa akong mama pag nga nakamatngon kog buot kay murag wala ba siya na suwag surprise. Unya kaduha sad kani nga surprise kay kuan siya kanang murag karon pa sa siya experience na kay kuan man akong surprise ya. Ko siya tigaag cellphone kay murag sukad ba kay binto sa cellphone mga way back 1990 or year 2000 di ko sure. Kung kibaw mo gani mo comment down below. So wala pa siya kaswag experience so gamit sa touchscreen nga cellphone no. May na lang maka Facebook siya, maka Messenger, gamit niya po sa mga experience siya. So salamat dahil sa mo TG no, TG Nilin sa pagpalit sa mong cellphone kaya na busy sa cellphone ni sa kong mama. Kaya na busy kog tuyok-tuyok sa inyong lechon ganiha no. Yay, what's up? Asa mo? Dua mo? So kung naabot mo sa punto diri nga video, mayo kay nitanaw mo. So karon no nana ko sa mong balay. Mga so ato sa ni i-prepare kita tanin niyo niya inikabot sa mama kay wala pa siya mauli. Naninda pa man siya. So kita tayo niyang gabi. So mga mana akong surprise prank no. So tambay sa kajot dere, paway sa kajot. Ta. Yo mga boys oh. Kita tayo niya. Ayo hawa. So gabi na mga no. So mura medyo nakulbaan daga may no kay murag unsa kay reaction sa akong mama no. Mentag malipay siya. Feel na ko murag malipay akong mama. So nalungag na no paabot na sila try. Yeah. Birthday mo na ron gina hatag sa mug nerdihan wa. Aw na. Ayo to. Yay. Ako na kay hatag sa imo. Ang kwinta sa nino sunod. Ako na kay hatag sa imo. Kani gyud po ng design sa kwinta. Na kay hatag sa imo ba? Ang ko na. Naraw. Eh, naraw. Naalay bitaw. Najila yo. Ay. Nanay cellphone sila ana. Ablima. Bisa. Oy, ang sudando oh. Kuasa sudando tulong. Beli. Bali. Nay, dihen doon. Kita saray. Di Ma'am Abli. Nanda bitaw. Kana pulbot niya ako ano ko ni. Kana gumana. Pos nanay. Pero mahurot ba? Nay ala nga. Ang hawa gapo halin. Tangtanga gyud. Kita na ni ron. Di, halin na. Ako ro man si pululo. Ah, pwede ko niya. Wala. Wala may kailan. Cake mana. Aw, May kantala na. Kaos bro lay. Dugati dia kan. Dugati ba? bingka kayo, ikit bingka. Are. Kaysa birthday no, wala ba kasi guyab-guyab cake no? Wah, kaya bingka. Oh, karon lang sa kana lang sa imong cake. Oh, kana. Wish. Okay. Ya, thank you. Oh, dara. Koptele. Dara oh. Dara mo kan. Dara jud yung gift jud. Tino na lagi na ko agad. Dara. Ah, lagi. Naikahan yung wish. Ang budbud man eh. Silva na yan. Anak ko Silva na. Diba, naikahan yung way. Siyempre na. Makasabot si Uncle ma. Tara. Ang gikuha niya. Bingka. Iyon. Steady pisat kan, steady pisat. Ikay giyon kay imuha ba na? Yay! Filmi dia ya. Yay! 5 mil ba yan? Ya, mamay. Magpala tayo, Facebook tayo aron makita. Lah. Sorry tayo ba? Oh, that's all for today mga gano. Successful atong prank ka mama, mga ga. So, paano siya? September 22 no, birthday sa mama. So, Akong cake. makaro siya karong adlaw no. Hope ko nga magkita ka po sa sunod na mong video. So, na mo suggestion, comments. So, saan sa pwede natong mabuhat diri sa bukid.
I-comment na ninyo down below mga ga. Ha? Tayo? Yeah. That's all for today, no? Kita sa akong sunod video mga ga. Ayaw mo kalimot pag-comment, like, ug share, and subscribe sa akong YouTube channel, no? Ganoy TV. Ma! Gabi! Ano out? Yeah, bye-bye! Bye-bye,